So atong video karon no, mag voice over lang sa ta kay nawa ang intro ani kay nakurap ang memory nga gikan sa Shopee. So salamat kay Shopee. So isa ra kasi mana. Yan tumigukid ka ba na kung papa no kay ang kiniyahang mga tinanom nga saging nangaguwang na. So saging along aguno no. Ya mo ni uban ko kay para matabangan ako siya dala kay daghan man dai ni siya kanang mga guwang nga saging nya. Kini nga saging ni papa nga matag-as man kayo mura maglube. Mao na iyahang gitanggaan lang gid niya kay para dito lang sa ibabaw. Si papa lang sa mo'y magtuba ani no kay ako may maghawid sa kamera. Yan. Mo kan lang tani matabang lang tani pagsaw ani kung para di lang ni mabundak ang iyang bunga no. Yan. Mura na siya imura na siyang kuan no gamay. Dayon birahon na kining gamit ning ihang dahon. So hinahinayon ra kay para dili gid siya mabundak din sa yuta ba. Muna nga mo kung giampingan kay sigurado man gid na mga lata na iyang mga unod kung mabundak kay habog man. So mao na nga ginahinay bira ni papa ang kiniiyang iyang dahon. So iyang gibira ning dahon. Ya, ako lang pud siya giabag-abagan. So, salamat gid mi ani ang kuano lukay. Hapit yung bunda ko, may ganin na nilukay. Murag puti kayo iyang ko ano. Murag dili na bugtok kay puti kayo iyang subok. Hapit yung bunda ko. Puti kong subok. Di action nagkaon sa mga kuano ilaga oh. Kit-kit na. So dire makita oh sa di pa siya makuan matan-aw ninyo dire oh iya subok niya ba kung may puntik-puntik kini wala ni bugtok kay hamis kaya tapos ni pato kay to sa ninamo kay dalon dito kuan balay dako-dako sa ni nga bulig oh. So napay isa ka saging nga motubaon ng balido ha. So dalon ko na namo kay guwang naman pod. So nakaduha pa kabulig na saging. Impas ang ilungag na. Parisan ginamos, impas na. Ginamos na lay kuwang na. Pag humana mo tuba sa saging, plastar na dayon kay dalon na namo padung uli. Kalmar gi si Angkolo be, una mo pasan si Angkolo. Tanaw na to may kadaog be. So medyo bugat-bugat gini siya isa kabulig no kay busok man pod chill ra magay angkol oh. Sumuragig na nuroy yung saging oh napay bago. So bisud ka na baga na. So mo ni tagsa ni papa no so kana pod iya ha. Apo na siya dalunon niya isa pug kabulig so duha ra kabulig niya napay mga uban dito nga basin sa mga sunod nga mga semana mga guwang na to siya. So mo na sa tong pabuton niya balikon po ni namo. Ato ni dalaw ng saging. Puro mata na nuroy saging ano. Ko pa na. Nuroy ta saging. So simple kay kinabuhi no sa pobre. Makakaon ra gyapon. So niig so papa dito sa ubos nasa itrabuhuan pod ana. Nga tinanom. So init na ito panahon no. Yeah. So isaging. So dito lang tayo magkita na. Papa. So dito lang tayo magkita ni kabot kay init na kayo. Isok man.
sa balay no nya. Pagabot dire medyo kauwanon hinuon kung narang saging.